Diri am do gidala. Oh, katong taga kuan. Taga Monserrat. Banta dyan, buhat tagkuhan dyan, basiyo, tara. Tagpasiyo. Ito ah. Kuhag basiyo. Nadro ako, ilan na to? Ilan nuts? Ilan rin nuts? Ilan rin nuts ba? Ay, naik motor! Naik motor! Naik motor! Tanong-tanong, dalan? Aman! Okay. Videohan mo. Tawa. Ini si Pikas. May motor ha? Tah, dari tag. Left yun. Ya, may motor. Dari arah. Kol, kung anong basiyo, Kol? Basiyo. Dari am do gidala. Oh, katong taga kuan. Taga Monserrat. Nagkuan mo dito piso? Nagkuan mo dito piso? Kulang piso. Kain na. Yung Sterling, kuan daw. Eh dili, yung Sterling dari ado gidala. Taka yung Sterling eh. Tara, balik dito. Nama to ilaluping. Ano tong kag ilaluping daw. Hindi mo Sterling nga gibalhin daw. May motor ha? Sige, nanonood ako ilaluping. Sinay ilaluping. Tara. Boy. Sorry ya ba? Mut lang ni mo, sorry mo. Sorry ba? Bali pa niya. Asa yung mama? Mama nimo. Ha? Sorry. Parang basiyo eh. Basiyo. Oh, may motor ha? Ah, Lorebe. Ha? Suroy? Parang kung basiyo. Basiyo dali. Tara, balik lang ta. Ang video dahil dito. Para kung basiyo, te. Basiyo ba? Ang basiyo. Oh.
katong nag-kuandre kay na ba itong mga batanon na taga Monserrat. Dre mo to na yan hino. Para kung masibid sa balay mo itong ipalit. Wala ni mo ginom? Ah, man ito sila day. Kisa, tigon sa dito ni mo. Ah. Sige. Tara, day, mo nag-inom day. Ang kadar to, ilang nato dar. Naman nila kuan. Sing. Na dra ila ko ano? Ila sani luping. O pa daw giinom. Ugma na daw niya imnon pa. Silo ila luping mo ito dalon. Wa makabalo si nato. Taka ra jud kag istorya mo. Dahil laluping eh. Bakit kabalo si nato? May tao ile loribe. Ang lakaw daw. Ano na? Lipat ginamos para halinan. Ay! Bastos na lamok pa ako. Ay, buang ka.